Kanhi PBA player na angol human gipusil sa usa ka minoridad kay wala matud pa niya mahatag og 20 pesos nga gipangayo. Apan gipadayag sa suspek nga pagdumot ang nagtukmod kaniya sa paghimo sa krimen. Anay report. Nakaangkon og samad pinusilan sa iyang abaga ang kanhi PBA player nga si Eliud Poligrates. Kinihuman siya pusila sa usa ka 15 anyos nga suspek kaninang alas 2 kadlawon sa sitio Mikabaha, Barangay Dulho, Fatima, Dakbayan sa Sugbo. Nagtuo si Poligrates nga adunay kasuko ang batan-on kaniya tungod kay wa niya mahatagi og kwarta nga gipangayo nini kay wa man usab siya sinsiyo. Sumapa, dilakaw ang batan-on og sa pagbalik nini aduna nay dalang armas. Dayon pusil kaniya. May nalang kay nakalikay siya og wa maintimano. Kung ako siya matagay 20 gani, lagot kay siya. Always lagi na siya ni mo mga Oo, kung mga yun na ako tagaan. Kadto lang sa adlaw sa ako siya matagay. Kaya wala ko sinsyo jud, gikan ko ga-practice masad. Nasayran nga nakaadlawunan si Poligrates human gihagad siya amigo nga mag-inom. Dihang miadto siya sa balay nini aron kuhaon ang iyang dumbbell. Kaila na usab sila daan sa minoridad nga nipusil kaniya. Bisan pa manini, pasakaan gyud og kaso sa biktima ang batan-ong suspek. Ipasaylo ko na ko siya pero kung dili na nimo gud kanon patilawon dagan man kani siya mabiktima sir. Ay kakabaw man jud ni siya. Manira jud na sila jud. Nadakpan ang batan-on og nakuha gikan kaniya ang kalibre 45 armas nga gigamit sa pagpamusil. Sangko sa langit ang pagmahay sa batan-on kinsa naghilak kanangayong pasaylo kang Poligrates. Yang nini nga nakagamit siya og marijuana sa wa pa niya himua ang krimen. Loy, pasilo ako, Loy, ha? Siya akong gibuhat, Loy. Sorry, Loy. Loy, ang papaliri. Gitugan sa batan-on nga giidolo niya si Poligrates apan nasuko siya kay giingong gidapatan ni Poligrates ang iyang higala. Usa giplanuhan na yun niyang posilon ang kanhi PBA player. Kinsa may naghimo ato? Kinsay na mo sin? Ako. Nganong imo tong nahimo? Dumot na mo niya. Dumot. Dumot, pagdumot. Unsay imong gidumta niya? Ako, amigo, pag nakita ko. Kano sa man to? Tulo na kabuan. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga adunay tawo nga nagbilin og armas sa batanon aron ibaligya og mao kini ang iyang gigamit sa krimen. Nalambig ito sab kuno sa illegal nga drugas ang batanon nga gitawag og parok. Mostly sa daning ilang grupo ma'am is involved sa illegal drug activity sa area. Gikadagda ipatawag sa kapulisan ang ginikanan sa batanon kinsa. Gikadagda sa pasakan og kasong frustrated murder. Kay minor man siya sir, mabutang rasad siya sa sir sa second chance sir. Kauban si Godfrey Lilian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.